in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Aniya na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, seguridad para sa pagsugod sa tradisyon sa mga Katoliko nga simbang gabi ugma. Gihan ay nasa kapulisan sa Davao City. Usa ka pamilya sa Pikit, North Cotabato, nawan og Pinoy anan karong magpasko. O atong susihon ang presyo sa mga lingin nga prutas nga pangpaswerte sa bag-ong tuig. Sa detalye sa atong mga balita, mag-deploy og daghang pulis ang DCPO sa mga simbahan sa syudad sugod og mga adlaw nga unang adlaw sa Misa de Gallo kon simbang gabi. Gihimakak-sab sa DCPO ang nanggawa sa social media nga memorandum sa Turil Police Station nga dili tugtang makasulod sa simbahan ang mga unvaccinated nga individual hilabi na sa mga magsimbang gabi. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Gihatagan og katin-awan ni Police Major Rosario Aguilar, ang spokesperson sa Davao City Police Office, ang gi-impost sa Turil PNP nga no vaccine card, no entry sa mga simbahan aron magsimbang gabi. Sumala ni Aguilar, walay gipagawas nga memorandum gikan sa mga estasyon sa mga pulis labi na sa DCPO. Una atong klarohon, walay memorandum mga gipanaog ang Davao City Police Office sa matag simbahan aron mohatag og direktiba sa ilaha, no, kung sa ilang angay buhaton, kundi koordinasyon sa simbahan o DCPO may tungod sa mga pagpahilo na sa katong 50% nga nasa sulod sa indoor o katong 70% nga pwedeng manimba dito outside, katong outdoor. Mo nang giklaro nato. Pero kung mo yung tag na ay nagpakalat amuan nang ginadinay kay wala tay gipanaog nga ingana ang memorandum, apil pod ang mga station commander, wala sila gitagaan o authority para magpahigayon ana. Ang memorandum nanggawa sa social media nga naghatag og instruction sa mga parish priest nga magpatuman og samang pulisiya. Ang klaro lang, mao ang pagmuntar og one entrance, one exit policy. Ang ato amanggong concern is ang security measures of ang implementation sa katong one entrance katong exit policy. At the same time, syempre, ang katong social distancing. Gipaniguro sa DCPO nga aduna gyoy pulis nga magbantay sa tanang simbahan. Kaabag sa mga pulis ang gatusan ka mga city-paid police auxiliary. Nanawagan sab ang DCPO og kooperasyon sa mga Davaoenyo aron masiguro ang kahapsay ug kalinaw. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Human gibalik ang 24/7 nga operasyon sa Davao City Overland Transport Terminal. Nanukad na sab karon ang management sa DICOT sa pagdagsang sa mga pasahero nga manguli sa ilang tagsa-tagsa ka mga probinsya aron didto magsaulog sa Pasko o musugat sa bag-ong tuig. Positibo sab ang DICOT nga loyo sa giatubang nga pandemya. Mudako ang kita sa terminal sa syudad. Mubalik sa report si Eugene Hinutan. Yes, assalamualaikum. Gipaniguro ni Aisa Yusuf, ang manager sa Davao City Overland Transport Terminal, nga bastante ang ihap sa mga bus nga mobiyahe karong nagsingabot ang Pasko aron mo serbisyo sa mga pasahero nga manguli sa ilang mga probinsya. Sumala ni Yusuf, walay angay nga kabalakan kay bisan sa New Year adunay biyahe sa bus, sanglit, gibalik na sa 24/7 ang biyahe sulod sa terminal. Gani ang pagluag sa COVID-19 protocol makadugang sa panudlanan sa syudad tungod sa pagdagsang sa mga pasahero. Kung daghan tag pasahero, daghan ang ato ang bus trips, buot ipasabot, nagka-increase pod ang ato ang income diha sa ato ang DICOT terminal. In fact, if I'm going to compare, Ma'am Rose, no, last year, pandemic gihapon, naka-income lang tag more or less 22 million. But
Yesterday, nakita nako ang atuang report po diha sa atuang City Treasurer's Office nga ang atuang income is naa na sa more or less 28 million. So, ning increase jud siya. Naobserbahan ni Yusuf nga mibalik na sa normal ang gidaghanon sa mga biyahe sa bus matag adlaw kung itandi sa wala pa ang pagkapak sa pandemya. Ang atuang bus trips daily gitan-aw nato before taning ari. Ang pinaka-minus na nato is naa sa 489, no? And na-maintain nato ang 500 plus. Ang pinakadako nato is naabot ta og na ay 600 plus. And if we can remember, during those days nga months nga wala pa ta nag-pandemic, naata sa 700 to 800 bus trips a day. So buot ipasabot, gamay na lang kulang, no? Nga mobalik na gyud ang normal nato nga number of bus trips diha sa atuang Dicot Terminal. Gawas sa hugot nga pagpatuman sa health and safety protocol sulod sa Dicot, aron dili malutsan og virus, nagpabilin sab nga istrikto ang pagbantay sa TF Davao personnel sa tanang bagahe sa mga pasahero nga mosulod sa terminal. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Magpasko nga walay balay ang usa ka pamilya sa lungsod sa Pikit, North Cotabato human kini masunog kagabi. Kasamtangang nakipuyo karon sa ilang silingan ang nasunugan nga pamilya. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. Nakuhaan hulagway ni Farida Alonto Carudi nga ginalamoy sa kalayo ang usa ka balay dito sa sitio Bagong Lute, Barangay Poblasyon sa Pikit, North Cotabato, pasado alas 12 kagahapon sa kadlawon, Desyembre 14. Matod ni Farida, ang balay gipanagiyahan sa iyang uyuan nga si Rahim Manipak ug iyaan nga si Siti Musa Manipak, ang principal sa Buluan Elementary School. Ang nakabantay dayon, sir, is yung mga silingan, sir. Atong silingan nga daw sila ay nadunggan nga buto. Then after is yon nakasunog na po. Way nasalbar nga gamit ang pamilyang Manipak, sanglit, paspas nga gilamoy sa kalayo ang ilang balay. Maayo na lang nakamata ang magtiayon atol sa pagkahitabo ug paspas silang nakagawas gikan sa ilang balay kauban ilang upat ka mga anak. Palayon pang ginasubay sa mga bumbero ang hinungdan sa sunog nga gibana-banaang mukabat sa 900,000 pesos ang structural damage. Pahimangno sa taga Bureau of Fire Protection sa katawhan, ilabi na karong umaabot nga Christmas season, mag-amping kanunay og susihon ang tanang mamahimong sugdan sa kalayo sa dili pa matulog. Hindi po namin pinapaalala sa ating mga mamamayan na lagi pong mag-ingat, lalo na paparating na po ang Pasko. So, mag-ingat po tayo sa ating mga ginagamit na mga firecrackers, ating mga Christmas light. Dapat siguraduhin po natin na credited po lahat ng ating ginagamit para makaiwas po tayo sa sunog. Kasamtangang nakipuyo karon ang nasunugang pamilya sa ilang silingan sa sitio Magnolia, Barangay Poblasyon ug naglaom nga matabangan sila labi na nga magpasko ang pamilya nga walay balay. Ronnie Jun Otero, Newsline Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. At tangi! Philippine Coast Guard nagdili na sa mga pambot o mga lansya nga mubiyahe sa Caraga Region. Og pilot instructor, patay, human mahagsa ang eroplanong gisakyan dito sa Pangasinan. Gusto ba mo og barato ug orihinal nga mga construction supply? Sa kadaghan sa imong pilian, all-in-one ang imong pagpamalit. Tara na sa 3M1 ug T-Square Lumber and Construction Supply na himutang sa daang Hardika, Lanao ug Dayo Street, Kidapawan City. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok.
we will get through this crisis as one nation. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric, uluyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. Nakasulod na sa Pilipinas ang gibaniog nga Omicron variant sa coronavirus disease 19. Kini ang gikumpirma sa Department of Health. Base sa report sa DOH, duha ka kaso ang ilang natala. Usa niini ang returning overseas Filipino nga miabot sa Pilipinas gikan Japan niadtong Disyembre 1, 2021 sakay sa PAL flight number PR 0427. Nakuhaan siya og sample niadtong Disyembre 5, 2021 ug pagka Disyembre 7, migawas ang resulta nga positibo siya sa Omicron variant. Naa na sa isolation facility ang usa ka returning overseas Filipino. Asymptomatic ang pasyente apan dunay symptoms sama sa ubo ug sipon sa pag-abot niini sa Pilipinas. Ikaduhang kaso mao ang usa ka Nigerian nga miabot gikan Nigeria ni adtong Nobyembre 30, 2021 via Oman Air Flight number WY843. Gikuhaan siya og sample niadtong Disyembre 6, 2021 ug migawas ang resulta nga positibo siya sa Omicron ni adtong Disyembre 7, 2021. Naa na pod sa usa ka isolation facility ang Nigerian. Ang Pilipinas gipailawom na sa alert level 2 sa COVID-19 tungod sa pag-ubo sa kaso sa virus. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. Makabaton na og dugang 25-bed capacity ang Manuel J. Santos Hospital sa Butuan City human magkapinirmahanay og kasabutan ang management sa hospital ug tag-iya sa usa ka hotel sa syudad. Ani ang report ni Charmaine Awitan. Formal na nga gipermahan ang Memorandum of Agreement tali Manuel J. Santos Hospital ug VCDU Prince Hotel adlong Sabado, Disyembre 11. Ang kasabutan may tungod sa paggamit sa hotel isip Medical Arts Building aron ipabalhin ang mga clinic sa kasamtangang MJSH accredited doctors ug makahatag sa igong lawak sa mga bag-ong medical consultants. Ang hotel usa ka 7-story building ug nahimutang lang tapad sa ospital. This presents an opportunity for us to be able to expand the service of MJ Santos. Before this opportunity could have looked something that could be realized, we first have to make sure that we had people, facilities, design, and processes, and you have already delivered that. Pinagisab niini mapatasan pa sa 25-bed capacity ang ospital sugod sunod tuig ug mahatagan og dugang diagnostics ang mga pasyente ug makabaton sa modernong outpatient services. That ang tanang clinic sa mga doktor mabalhin dire starting next year. So in short, mas maganda ang lugar, mas maliwanag, mas laki siya, at the same time mas convenient and then mas comfortable for the patients. Gisiguro sab sa pamunuan sa ospital nga pinaagi ni Chief Operating Officer Dr. Terence Visagas na pinaagi sa expansion dili lang ang mga taga-Butuan ang makabenepisyo apan lakip na sab ang mga residenteng gikan sa laing dapit sa rehiyon Caraga. Nagtuo ang pamunuan sa ospital nga kung mapatasan ang bed capacity sa ospital, makatabang kini sa Butuan City. Labi pa nakasinati sa kakulangon sa bed capacity ang dakbayan, dihang grabe ang pagtaas sa kaso sa COVID-19. Ang himuong expansion kabahin sa tumong sa ospital sa paghatag sa best healthcare service sa Caraga Region. Charmaine Awitan, Newsline Philippines, Caraga Region. Stay safe!
Nahagsa ang usa ka two-seater training fixed-wing plane sa usa ka fish pond sa barangay Tilbang, Alaminos City sa Pangasinan. Subay sa report sa PNP Provincial Office sa Pangasinan, nahagsa ang eroplano bandang alas 9:20 sa buntag, Disyembre 15, 2021. Patay ang pilot instructor nga giilang si Captain Daryl Uy. Samtang ang student pilot nga giilang si Karan Franz Kaura Bamba, 21 anyos, nakaangkon og samad ug bunog sa kalawasan ug gidala sa Western Pangasinan District Hospital. Ang eroplano adunay body number RPC-8202 nga naay markang Fly Fast. Ginaimbestigahan pa sa mga otoridad ang hinungdan sa pagkahagsa. Gitugutang biyahe sa kadagatan ang Philippine Coast Guard sa Caraga Region tungod sa Bagyong Odette. Gisuspindi na sab sa mga local government unit ang trabaho kaganiha. Ani ang report ni Arjon Sabalde Ramones. Gisuspenso na sa Philippine Coast Guard dinhi sa Caraga Region ang biyahe sa tanang klase sa sakyanan sa kadagatan tungod kay nagsugod na og hapak ang kusog nga balud ug bugnaw nga hangin. Sinyales nga taliabot na ang Bagyong Odette. Suspendido na usab ang mga operasyon sa tanang pribado ug pampubliko. Nasuspenso usab tungod sa hulga sa bagyo. Sa Surigao del Norte, gipakanaog na ang no-sail policy tungod kay usa sa maapektuhan sa bagyo ang Caraga Region. We publish a notice to mariners, sir, that temporary suspension of all voyages of any vessels or watercrafts within Surigao del Norte, sir. Ngayon po, sir, is no sail policy na po kami dito, sir, and also we activate our DRG, our Declarable Response Group, and for the preparations for the upcoming Bagyong Odette, and also we prepare our rescue equipment. Panawagan ni De La Peña na maging vigilant po tayo if there is a possibility na magkanda po ng evacuation. If sumama na lang po tayo, we all want it for the safety of everyone. Kaganinang hapon, nagpagawas na og memorandum ang lokal nga panggamhanan sa Inatuan, Surigao del Sur, Butuan City, Agusan del Norte ug Surigao City nga nagsuspenso sa mga trabaho. Samtang alas 12 sa udto, gisuspenso og kanselado na ang mga tarang aktibidad, apil na niini ang mga activities sa mga beach resorts ingon man sa Enchanted River sa Hinatuan, Surigao del Sur. Giandam usab sa LGU Hinatuan ang mga relief packs alang sa mga posibleng maapektuhan ni Bagyong Odette. Sa Agusan del Sur, suspendido ang pagpabakuna og sirado ang San Francisco Gymnasium nga mao'y nag-unang vaccination site sa lungsod. Kini human nagpagawas og kamanduan ang DOH ug IATF sa pagsuspende sa Bayanihan Bakunahan Phase 2 nga karong adlaw tana magsugod. Sayong nagdaot ang panahon dinhi ug karong hapon naanay kalat-kalat nga pag-ulan sa halos tibok rehiyon sa Caraga. Ang huro sa hangin bugnaw na apan gibana-bana nga sugod karong gabii mas masinati na ang bagsik ni Bagyong Odette. Giandam na sa provincial government ang mga relief goods alang sa maapektuhan sa bagyo ug ang disaster office 24/7 nang nagbantay aron malikayan ang grabing perwisyon tungod sa bagyo. Arjun Sabalde Ramones, Newsline, Philippines, Caraga Region. Stay safe. Gipaubos na sa storm signal number 1 ang tibuok Caraga Region hatod sa Bagyong Odette nga gilaumang mulandfall ug mang adlawa.
As of 4:30 p.m. kaganiha, December 15, 2021, nakasinati na og kusog nga pag-ulan ang San Francisco, Agusan del Sur. Gani gipaandam na sa PDRRMO ang tanang residente sa Agusan sa posibleng epekto sa bagyong Odette. Ang pag-ulan posibleng moresulta usab sa pagbaha. Usa sa gikonsiderang pangpaswerte natong mga Pinoy sa pagtagbo sa bag-ong tuig ang pagtigom sa lamesa og 12 ka mga klase-klaseng lingin nga prutas. Ug tungod gilaumang magsugod ang palit sa lingin nga prutas sunod semana, miabiso ang mga mamaligyaay sa lungsod sa Bansalan, Davao del Sur sa posibleng pagsaka sa presyo niini. Ani ang report ni Ronnie Jun Otero. 16 katulog na lang bag-ong tuig na ug usa na usab ang mga palihi, daghan og mga tinuuhan ang nagkadayang pamilya aron sugaton ang bagong tuig ug sagad. Syempre, pangpabuenas. Atol sa medianoche, puno ang mga lamisa ug pagkaon. Sagad magsuot og polka dots, muambak inig bagting sa alas 12. Magsaba-saba, mukaon og pansit aron sa taas nga kinabuhi. Mukaon og pilit nga rice cakes, magandam og lechon ug ang 12 kalingin nga prutas ayaw kalimti. Nagplastar na si Mary Jean Ritiques sa Bansalan Fruit Stand sa iya mga baligyang prutas isip pagpangandam sa pagdagsang sa tao nga mamalit og prutas sunod semana. Apan, doon na siya'y abiso kanato. Sa karon sir, mas mahal ang prutas karon kay lihit ang supply. Parehas na lang sa lansunis, rambutan, avocado, wala kayo mga prutas karon. Except na lang sa mga imported na prutas. Sa iyang kasinatian, bisan mahal ang mga prutas, ang tuson sa iyang customer ang presyo aron lang makumpleto ang ilang palihi. Pareho lang ba ang ilang presyo kaniadto og karon? Parehas ra gyapon ang among presyo. Kaniadto 350 among 13 kinds. Karon mas ibaba kay tungod sa pandemya nga prices kaayo. Uniform ang presyo sa iyang prutas. Ang 12 ka klase magsugod 250 hangtod 500 pesos depende sa kadaghan sa prutas o sa kalidad niini. Pwede ra usab makapalit og tinagsa pero pagbantay mas mahal kini. Kay uso man ang lingin, sagad pangitaon, lansones, rambutan, avocado, mangustin, kaimito, bayabas, buungon ug uban pa. Akong gipangutana ang Missionary Baptist Church pastor nga si Pastor Antonio Datuon unsay tan-aw sa ilang simbahan sa mga palihi. Ang panalangin wala na magmatter sa 13 fruits kung dili pinaagi na sa atong kaugalingong pagpaningkamot ug labaw sa tanan pinaagi na sa tabang sa ato ang Ginoo. Kung dili man ta maka-afford or makapalit, wala na magpasabot nga di malas na jud ta karong tuigan. Lain-lain o paglantaw ang katawhan kabahin sa pampaswerte sa pagsugat sa bag-ong tuig tungod kay nagkadaiyang nasyon ang misakop sa Pilipinas niadtong milabayng dekada. Lain-lain usab ang ilang dala nga impluwensya kanato. Apan atong hinumduman ang pinakamaayong palihi sa bag-ong tuig mao ang gugma sa matag usa ug gusto ka mo asenso, paningkamot, pagkugi kay dunay panultihon. Do your best and God will do the rest. Ronnie Jun Otero, Newsline, Philippines, Province of Davao del Sur. Stay safe. Umaw kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang mga balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph, sa Facebook page, Instagram, newsline.ph, o sa Twitter, newsline.ph. Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog o baha, mamahimo ka na ninyong i-share, pinagi sa Newsline Messenger. Makita sa bininyo sa Channel 50 sa Sky Cable sa Davao o General Santos City. Channel 49 o Channel 50 usab kita sa NCTVN Cable TV sa North Cotabato. O siyempre, mo-subscribe kita sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Napolo kaadlaw na lang, Pasko na! Ako si Paul Palacio, dagang salamat and stay safe!